pagtulunan sa Seventh-day Adventist nga dili mabasa sa Biblia. Ang Seventh-day Adventist Corporation nagclaim nga sila sola scriptura o Bible alone. Apan naay pipila ka mga doktrina sa Seventh-day Adventist Corporation. Atong gibutangan og corporation kay dili man tanan Seventh-day Adventist Corporation. Naa may Seventh-day Adventist nga Reform Movement, naay Seventh-day Adventist nga Local Conference. Pero kining akong gipasabot mao kini ang Seventh-day Adventist Corporation kay mao man gyud naka-rehistro sa Security and Exchange Commission. Seventh-day Adventist Corporation. Ato ning klarohon, dili man sila masakitan ni ini kay tinuod man kini. Una, doktrina sa Seventh-day Adventist Corporation nga dili mabasa sa Biblia mao ang investigative judgment ni adtong 1844. Walay mabasa litra por litra hukom investigatiba o investigative judgment, dili na mabasa sa Biblia. Mao kini ang mga modus sa Seventh-day Adventist kay nagclaim sila nga sola scriptura pero naa sila'y doktrina nga dili mabasa sa Biblia. Walay mabasa sa Biblia investigative judgment 1844. Wala na'y mabasa sa Biblia. Unsa man ang buti pasabot ni ini ngano nga naaman sila ingon ini nga doktrina tungod aron lang yod matabunan ang dako nga kaulawan ni adtong 1844 katong gitawag bitaw nga Great Disappointment. Mga napakyas nga mga panudlo sa Seventh-day Adventist Corporation aron lang yun nga matabunan ang ilang panudlo nga katong 1844 sa Great Disappointment. Nagmugna sila og pagtulunan nga dili mabasa sa Biblia investigative judgment 1844. Ikaduha, dili mabasa sa Biblia nga si Ellen G. White propeta. Pero panudlo sa mga Seventh-day Adventist ilang gituohan nga si Ellen G. White propeta. Dili ka pwede bunyagan sa Seventh-day Adventist kung dili ka mo pirma sa baptismal form nga dili to nimo i-check nga motuo ba ka nga si Ellen G. White propeta. Dili ka lumsan diha sa tubig kung dili ka motuo nga si Ellen G. White propeta. Usa kini kabakak tapingig kulang sa hulog nga panudlo sa Seventh-day Adventist Corporation nga tuohan nga si Ellen G. White propeta nga dili man kini mabasa sa Biblia. Ikatulo, Trinity. Dili mabasa sa Biblia litra por litra ang pulong nga Trinity pero gituuhan sa Seventh-day Adventist Corporation. Angay man ninyo nito bagon kay nagtuo man mo nga Bible alone. Pero kung ibalik ni ninyo diri sa amua, makatubag mi niini. Kay bisan og dili may Bible alone, pero motuo man ang Katoliko og Trinity, matubag ni sa Katoliko. Kini pa jud ang nakangilngig. Kay sa nabuhi pa ang founder sa Seventh-day Adventist, ang co-founder ba si James White o si Joseph Bates, dili motuo og Trinity tungod kay gituohan ni Joseph Bates og ni James White nga ang Trinity Catholic doctrine. Wala yun na sa gituohan sa una, sa buhi pa to sila. Pero sa nangamatay na sila, sa karon na nga bag-o na, sa 20th century na, giusab na sa Seventh-day Adventist Corporation. Mutuo na sila og Trinity. Pero ang pangutana, dili man na mabasa sa Biblia. Ngano nga inyong manggituohan. Ikalima, Bible alone. Walay mabasa sa Biblia nga Bible alone. Sulod sa Biblia, walay mabasa nga Biblia lamang. Sola Scriptura, walay mabasa. Pero panudlo ni sa Seventh-day Adventist, bisan og dili mabasa sa Biblia. Walay mga apostoles, bisan si Kristo, wala gud siya magwali
ang mga apostolis nangamatay na lang to. Oh, tanan nga mga apostolis nangamatay na lang to, pero wala gyud sila magwali, wala gyud sila magsangyaw nga Bible alone ra. Mauna ang nakaparat sa asin sa mga Seventh-day Adventist Corporation kay nituo og Bible alone, sula eskriptura pero dili mabasa sa Biblia. Ang pinakalast, mauni ang pinakangilngig. Dili mabasa sa Biblia ang Combined Offering Plan o gitawag nga COP. Dili mabasa sa Biblia ang Combined Offering Plan o COP pero gipanudlo sa Seventh-day Adventist. Daghan nga mga membro sa Seventh-day Adventist ang wala pa intawon nga ni makasabot unsa ni, asa ni paingon ug ngano nga naay Combined Offering Plan o COP. Wala man gani makasabot ning mga membro na gyud sa Seventh-day Adventist nga uban, daghan ni sila. Aron sa kasayuran sa tanan, ngadto pod sa akong kaubanan sa pagtuong Katoliko, kay kita nga mga Katoliko permira ba gyud kita atakihon sa mga Seventh-day Adventist Corporation nga ang ato kuno mga pare nangwarta, bayad sa kasal, bayad sa bunyag, bayad kuno sa patay, gianaatake ta nila karon. Sila na pod ang atong pangutan-on. Kining COP dili man ni mabasa sa Biblia, ngano nga gi-implement man ni sa Seventh-day Adventist sa karon nga mga pastor. Pero sa unang panahon, wala man ni tudlo sa si Ellen G. White, wala magtudlo ni ini. Si James White, si Joseph Bates, katong mga pioneering sa Seventh-day Adventist Corporation, wala magtudlo ini. Kinsa man ang nagtudlo ini? Ang modern karon nga mga pastor kay nagmudos, nangwarta ang mga pastor karon. Mao ni ang ilang gihimo. Hinuon wala man hini ako Seventh-day Adventist man ko sa una. Wala man hinuon ni gipugos nga kay nahanglan gud mo muhatag ni ini. Pero usa ni ka mudos. Ngano man? Ngano nga mudos man dili mabasa sa Biblia pero gi-implement. Unsa man ning Combined Offering Plan? Pananglit, ang usa ka membro sa Seventh-day Adventist na ay sweldo nga 10,000. Ipananglit na lang itong 10,000 para dali ra siya kwintahon. Kuhaan to og 10% ang 10,000, ang mabilin 9,000 na lang. Unya kay ang sweldo ni mga 10%, ang COP 10% man gihapon na, kuhaan to nimo og 10%, but pasabot ang 10,000 nimo nga sweldo, ang 10,000 nga sweldo sa membro sa Seventh-day Adventist Corporation, mahimo na lang nga 8,000 ang mabilin. Ang 10,000 ibutang dito sa tithes and offering, unya ang 10,000 ibutang sa COP. Karon, asa man ni paingon ang COP? Mao ni ang atong klarohon karon aron nga masabtan sa uban nga mga membro sa Seventh-day Adventist nga wala pa nakasabot og ngan usab sa akong mga kaubanan sa pagtuong Katoliko, kay daghan man ang wala jud nakasabot niini. Ang 50% sa COP, pananglit, ang imong COP 1,000. Tungaon to, ang 50% ipundo to sa COP. Ang mahimo nga COP gyud, ang mabilin gyud sa COP, ang 50%. Ang 50% pod atong COP idugang didto sa tithes and offering. Kibali, ang halad og ikapulo nahimo na nga 15%. Karon gigamit-gamit man ninyo ang Malakias 3:10 nga 10%. Ngano nga ang didto sa COP nga 50%, kuhaon pa man ninyo, ibutang pa man ninyo sa inyong panudlanan. Aron lang nga daghan ang masulod sa bulsa. Ang 50% nga may bilin didto sa COP, mauna to ang gamiton kung naay hatagan og hinabang, i-repair sa simbahan, naay mga amutan, kay para nga ang mga sakop sa ang mga membro dili na mag-amot-amot kung naay mga tabanganan, naay kauban nga nginahanglan og financial or baka naay fellowship mag-amot-amot didto to kuhaon. Pero ang nakaparat sa asin dapat wala na to hilabti nga 10%. Ngano nga itungaon pa man gyud to kay ang 50% idugang sa tithes and offering. Pero wala na gid unta ko ani mag dili na gid unta ni ingon nga angay nako nga tukbilon kay inyo hamana. Pero
sa ngalan lagi nga panudlo ninyo inyong gi-implement pero dili mabasa lagi sa Biblia. Ako lang ni gihisgutan tungod kay kusog man gyud mo manghilabot sa Katoliko, moingon man mo nga ngano man mek, ngano nga gihilabtan man nimo ang COP. Git pangayuan ba day ka ana? Ang akong tubag wala lagi kami gipangayuan ani. Pero akong pangutana pod sa inyong pagpanghilabot sa Katoliko nga naay magbayad sa kasal, bunyag, actually dili pod na pinugos. Ha? Ako gibunyagan man ko, wala man ko nagbayad. Ako pagitagaan og regalo. Mao na ang point na ako dire nga dili lagi unta mo nga mga SDA Corporation manghilabot diri sa Katoliko kay aron nga kami dili pod mi mohilabot diya sa inyo ha. Karon kay ako naghinaot nga dili mo masakitan ina akong exposition pagbutyag sa inyo ha. Tungod kay tinuod man nga ang 70 Adventist nga mga pastor nangilad sa mga membro pinaagi sa Combined Offering Plan. Ngano makaingon man tanga nangilad, dili man gyud ni mabasa sa Biblia pero gi-implement. Bisan si Ellen G. White, wala si Ellen G. White maghimo og nagpa-implement aning Combined Offering Plan. Kinsa man ang nag-implement ani? Ang karon nga mga pastor ka naong og kwarta. Maunay ang nag-implement aning Combined Opening Plan aron sa pagpangilad sa mga membro. Mao nang tinuod, dili man mo masakitan ni inik, tinuod man Ha? Wala na ni siya lipod-lipod nga naman. Ang mga SDA vloggers kusog manghilabot sa Katoliko. Samantala, ang original nga Sabbath keeper nga naa karon sa Israel, girespeto nila ang pagtulunan sa mga Katoliko. Gani nag-Merry Christmas pa, nag-great pag Merry Christmas. Ang karaan nga, ang original nga Sabbath keeper, ang mga Hudiyo, wala sila maghilabot anang pagtulunan sa Katoliko, ilang girespetar. Pero kini mga piki nga mga Hudiyo, nagpaka-Hudiyo, kini nga mga Sabadista nga nagpaka-Hudiyo nga dili man ta Hudiyo, maoy kusog manghilabot sa Katoliko. Real talk na.